revise history. Atong panahon sa tuig 2020, kurang sa Marso, kausa ka panghitabo na wala na humang kami abot ang usa ka pandemya. Kami kailap sa tibuok kalibutan na maong sakit na makapatay kayon na bitawag ng COVID-19. Maong COVID-19 na usa ka sakit na maoy hinungdan na gidili ang mga panagtapo sama sa naandan sa mga Kristohanon. Na mao ang paghimuok panimbaho. Tungod niini nga mga sitwasyon, tanan relihiyon o tanan nga mga kasimbahanan, ibawalan ang paghimuok panimbaho sa maong simbahan tungod sa pandemya. Apan ang atong usa ka igsoon diha ni Kristo nga mao si Bro Dionisio Bacos isugyot sa iyang mga kaigsoonan nga kung mahimo sa panimalay na lang usa magahimo o panasimba aron ang panimbahon dili mauntang kayon. Ug sa maong desisyon nagkahiusa ang tanan ug nagkauyon ang matag usa nga didtong pagahimuon ang panimbahon sa panimalay ni Bro Dionisio Bacos. Kung isugod ang atong simbalay ni atong bulan sa Marso 22 na adlaw Domingo, pinabay ang mga simana o bulan ni atong mga tuiga apan ang maong pandemya wala gihapon matapos. Then ang atong mga kaigsoonan nagapadayon gihapon sa pagbuhat o panimbahon sa maong panimalay na gitawag o simbalay kay tungod sa sitwasyon na dili makagawas o mga simba sa maong simbahan. Kung wala nang ha sa pipila ka buok na nagasimba sa maong panimalay na mikalit og daghan ang mga tao na nagasimba nga ang uban dili na gayon nasigok sa maong panimalay. Kung atong usa ka igsoon na nakita sa maong sitwasyon o nagsugyot na maghimo na gayon o simbahan dinhi sa First Gate Santa Irene. O kini nga mga plano ipaabot sa atong igsoon nga mao si Pastor Jonathan Ogyam. Kung ngadto sa mga katagpuan ng mga elder nga makatukod na og simbahan gayon. Usa nga miuyon atong igsoon nga mao si Bro Dionisio Bacos, Sister Crisalda Guyo o Sister Marilo Ruda. Sumala pa sa Guyo family nga adunay usa ka balay nga gipanagilihan sa ilang mga ginikanan o nagadesisyon na maong palaya pagahimuon na temporaryo ng simbahan. Samtang wala pa'y target na kung asa napit na lugar na pagatukuran sa maong simbahan, sa maong desisyon ang mga kapatunan nagkahiusa o prosigido gayon na pagatukuran ng simbahan din sa First Gate. Apan kining mga planuha ipaabot sa atong Pastor Jonathan Ogyam dito ang Pastora Esther Sigwala na atong inahan sa Assembly of God. O diin ni Adok Febrero 25, 2021, ang mga kapatanunan sa First Gate Santa Irene nakasinabot nga magpahina atong palaya na gihimong temporaryo usa samtang wala pa'y kapastaran o asa yung itukod ang maong simbahan. O sa adlaw sa Domingo, bulan sa Febrero 28, 2021, isugdan ang maong mga panimbahon na mao atong gi sa ulog sa atong anibersaryo o mao kini ang pinsa na isugdan ang pagsimba dinhi sa First Gate Santa Irene. Saksi gayud ang mga nanay sa maong pagmugna aning tanan. Sa mga pipila ka mga bulan ang milabay ang Diyos nagapadalanin gayud dinhi sa kita. Kay nagkaanam gayud kadaghan ang mga katauhan nagasimba nga halos uban sa gawas na lang gayud buikot. Tungod niini ang atong mga elder nagkasinabot ng kining palaya na gihimong temporaryo padakuon pagayon tungod sa mga tao nga maghuot na og ipaabot kini kay Pastor Jonathan Ogyam. Miuyon gayon si Pastor niining mga desisyon o ang tanan nagkahiusa gayon na pag-extensionan ang simbahan na katong gihimo nga temporaryo. Diin atong mga kapatag-unan, mga nanay o mga tatay nagtinabangay o nagkahiusa ni Adtong John 24, 2021. Sa pagpadako sa maong simbahana o atong usa ka igsoon, nalintabang ang atong mamantayag sa maong simbahana na si Bro Alan Gabalio sa maong pagisitiyo sa simbahan. Apan ni Anang Tumura, wala may pastor na nintawat, ni o sige pa lang
hanggang ngayon, ginapadalaan ng mga pastor aron sa pagwali sa mga katawhan diling pagkita. Tungod ni ini ng mga sitwasyon, gusto sa atong mga kaigsunan nga mabutngan ngayon og pastor sa First Gate Santa Irene, kay naa naman temporaryo nga simbahan. Ug sa wala damha nga duol sa atong lapit, nagapuyo ka siya ng desisyon nga iyang dawaton kini simbahana nga siya maoy mahimong host pastor. Ug nalipay tayod ang mga miyembro tungod kay naanay pastor mga dumala sa karnero sa Ginoo. Tungod sa mga sakripisyo sa atong mga isuon nga matukuran kayo din hiyo simbahan. Nakauna-huna si Bro Rilanti Goyo nga ipangalan sa maong simbahan nga a living sacrifice Assembly of God. Tungod sa mga sakripisyo o pagservisyo diha sa Ginoo, ipaabot kini kay Pastor Jonathan Ugyam na ipangalan sa simbahan o iuyunan kini o sa kadaghanan ng maoy ipangalan sa maong simbahan. Niadtong bulan sa September 11, 2021, sa adlaw nga Sabado nga gi-install kayo ang simbahan ni Pastora Esther Cibuala, dinhing tapita o ang host pastor, deacons o mga leaders sa mga every department gi-install sa. Then, dili na kayo temporaryong maong simbahana, kundi official na gayod na naanay simbahan sa First Gate Santa Irene. Ang Diyos nagapanalangin kayod diring tapita tungod sa panaghiusa sa iyang mga katawhan sa pag-alagad sa iyahang makatukod gayod o simbahan. O karong adlaw, maong atong pinakaunang anibersaryo sa bulan sa Pebrero 28, 2022. Adlaw sa Lunes nga tungod sa pandemya nga COVID-19 ngayon, ang simbahan din sa First Gate Santa Irene. O karon atong isaulog o ipasalamatan atong buhing na Diyos tungod sa mga panalangin nga iyang ibuubo nga nahimong maaswagong gayon ang mga kastuhano. Bisan man tuot, adunay mga pagsulay nga miabot, mibati o kaluyahon apan wala makababag ang pagsulay o nagapadayon gihapon ang mga katawhan sa Diyos sa pagpangalagad upan ang pagpasaulog sa anibersaryo. O hantun karon, ipadayon gihapon ang pagsaulog ini third anniversary ni ining tuiga sa 2024. Kapitimahan o through it all.